Wala makaghay. Ay, Takya. Ay, Takya. Nadumduman ako na sabay sa akong katawa doon. Bagay kayo, in fairness. Bagay ba, be? Pwede ako? Bagay ka maging Ursula, be. Mura og aswang man to sa una na radio. Really? Murag nakadumdum ko kusog yung kina siya. Tapos pag gina siya pag katawa na gina siya. Gamhanan Baroka biya siya. Ako si Gamhanan Baroka. Buang utak.